Sa ngalan sa Mahanag sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo mana kaninyo. Mga igsuon, maginusol kita sa ato mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinusulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga miani aron pagtawag sa mga magkasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa ato mga sala. Dadoon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Dios, pinagi sa binuang sa krus, kitudluan mo sa paging kahibulungan si San Justino Martir. May tungod sa taas nga kinadman bahin kang Hesukristo. Itugot ka na mo tungod sa iyang pangama, ang kaligon sa pagtuhuman, isalikway na mo ang mga sayop. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa, gikan sa ikaduhang sula ni San Pedro. Mapuno unta kamo sa grasya, og pakigdaing, pinaagi sa inyong kahibalo sa Dios, og sa atong Ginoong Hesus. Ang iyang Dios nung gahom, naghatag kanato sa tanantang kinahanglan, alang sa pagkinabuhi nga Dios nun, pinaagi sa atong kahibalong, mahitungod kaniya nga nagtawag kanato, aron makaambit kita sa iyang himaya o kaayo. Niining paagiha, iya kitang gihatagan sa bililhon, og dagkong mga gasa nga iyang gisaan, aron nga pinaagi sa maong mga gasa, makalikay kamo sa makadaot nga mga kailibgon sa kalibutan, og makaambit sa Dios nung kinaiya. Tungod niini, paningkamote nga ikadugang sa inyong pagtuo ang maayong pamatasan, og sa maayong pamatasan ang kahibalong, sa kahibalong ang pagpugong sa kaugalingon, sa pagpugong sa kaugalingon ang pagkamainantuson, sa pagkamainantuson ang pagkadyusnon, sa pagkadyusnon ang inigsuong pagmahal, sa inigsuong pagmahal ang gugma. Ang pulong sa Ginoo. Diha kanimo, O Diyos ko, gibutang ko ang akong pagsalig. Diha kanimo, Diyos ko, gibutang ko ang akong pagsalig. Ikaw nagapuyo diha sa salipdanan, sa labing hataas, nga anaa magpuyo sa landog, sa makagagahom. Ingna ang Ginoo, ikaw ang akong dalangpanan o ang akong kuta, ang akong Diyos, nga akong gisaligan. Diha kanimo, Diyos ko, gibutang ko ang akong pagsalig. Tungod kay midangop siya kanato, luwason ko siya. Ibutang ko siya sa kahitasan, kay nagailaman siya sa akong ngalan. Musangpit siya kanako, ug tubagon ko siya, manaa ako uban kaniya diha sa kagulanan. Diha kanimo, Diyos ko, gibutang ko ang akong pagsalig. Luwason ko siya og himayaon ko, sa hataas nga mga adlaw, lipayon ko siya, og pakitaan ko siya sa akong kaluwasan. Diha kanimo, Diyos ko, gibutang ko ang akong pagsalig. Alleluia, Alleluia.
sumala kaninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Marcos. Unya misulti si Jesus ngadto sa mga labawong pare ug sa kadagkuan sa katawhan pinaagig sambingay. May tawo nga nagtanom og mga paras, gilibot niya kinig koral ug nagkalot siya lungag alang sa pug-anan sa ubas. O gipatindog niya ang usa ka bantayan. Unya iyang gipasiupan ang parasan ug mipanaw siya. Sa pagabot na si tigpamupo sa mga ubas, nagsugo siya usa ka ulipon ngadto sa mga saop aron pagkuha sa iyang bahin. Apan gidako sa mga saop ang ulipon, gibunalan nila o gipapauli nga walay dala. Unya nagsugo na usab ang agalon og laing ulipon. Apan siya gibunalan nila sa ulo og ila pang gipakaulawan. Nagsugo pagayod ang agalon og laing ulipon ug siya ilang gipatay. Ug daghan pa ang ilang gibuhat sa ingon. Ang uban gibunalan ug ang uban gipatay. Ang wala na lamang nila ikapadala mao ang iyang pinanggang anak nga lalaki. Sa katapusan, iya nagayong ipadala ang iyang anak ngadto sa mga saop. Miingon siya, sa walay duha-duha tahuron nila ang akong anak. Apan nag-ingnanay ang mga saop, kinimao ang anak sa atong agalon. Tana, ato siyang patyon, aron maato na ang parasan. Busa ilang gidakop ang anak o gipatay o gilabog nila ang iyang lawas ngadto sa gawas sa parasan. Unya nangutana si Jesus, nan, unsa may buhaton sa tag-iya sa parasan, at tuon niya og pamatyon ang mga saop og pasaupa niya glain ang iyang parasan. Sa walay duha-duha nakabasa kamo ni ining bahina sa kasulatan, ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, kay walay kapuslanan na himo hinuong bato nga labing importante. Buhat kini sa Ginoo. O kahibulungan gayud kini. Buot untang dakpon si Jesus sa mga punuan sa mga Hodeo, kay sila nakasabot man nga sila'y giigo sa sambingay. Apan nahadlok sila sa mga tawo, busa mibiya sila kaniya og nang lakaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon, kung atong napaminawan ang atong Ebanghelyo karon dinhi sa kalibutan, makabalo kita nga as much as possible, we want to be comfortable. We want to find money in order to make our life comfortable, mapalit nato ang tanan natong gusto, ug mahimong hayahay ang atong kinabuhi. Apan sa diha, mga igsuon, no, nga kaning mga butang nga atong nadawat dinhi sa kalibutan, most of the time makalimtan nato nga kini siya gasa o gikan sa Ginoo. And kay gikan man ni mga igsuon sa Ginoo, no, pareho sa atong ebanghelyo karon, we are reminded by Christ nga ato ni siyang ihatag or ato ni siyang ipanghatag or i-share, no, kung unsay naata sa uban sa atong palibot. Because at the end of the day, mga igsuon, the reason nga nung naay mga pobre dinhi sa kalibutan is katong mga tawo nga naay kaya sa kinabuhi nga dili gani mohatag ug motabang sa mga kabos. Ingon pa gani mga igsuon nga ang tanang bahandi dinhi sa kalibutan is makaya, makapakaon or gamiton lang sa sakto sa mga tawo, walay pobre dinhi sa kalibutan, mga igsuon. Kung kita tanan magtinabangay o kung kita tanan mga igsuon makahinumdom na kaning tanan dili lang para sa atua, dili kita ang tag-iya ani but ang Ginoo. Kung atong una-unaon mga igsuon, no, tanan nga mga material nga bagay nga naa kita dinhi sa kalibutan, inig kamatay nato, di na siya makaigo sa inyong lungon. Kinsa man dinhi ninyo ang gilubong nga apil ang house and lot,
Kinsa man din ninyo ang gilubong o nakahibalo ka mo nga gilubong nga giapil ang iyang sakyanan, ang iyang mga unsay tawag ana, mga gadgets, ang iyang mga branded nga sanina, no? Dinhi nato makit-an mga igsuon nga simple life is better. And sa pagpadayon nato sa atong santos nga misa mga igsuon, mangayo kitagtabang sa atong Ginoong Hesukristo kung unsa, no, mahimo kitang kontento sa mga butang, especially nga sa mga simple nga butang, ug tudluan kita nga mahimong magmalipayon sa mga simple nga butang nga atong mabaton dinhi sa kalibutan. Amen. Palihog manindog. Mudangop kita karon ngadto sa Dios Amahan alang sa tabang nga atong gikinahanglan sa atong pagsunod sa panag-ingnan ni Jesus nga misugo kanato sa pagigugma sa atong mga kaaway. Moingon kita, Amahan, tiguma kami diha sa imong gugma. Nga ang mga pangulo sa simbahan, makadawat sa kahayag, sa kusog, o sa tabang diha sa ilang paggiya sa panahon sa mga kalisdanan, magampo kita. Nga ang diwa sa pag-ampong diha sa atong pamilya, mahatagag pagtagad, aron ang atong huna-huna, mapuno sa kalinaw, og sa kalipay nga nagagikan sa Dios, magampo kita. Amahan, tiguma kami diha sa imong gugma. Nga dinhi sa atong kaugalingong kinabuhi, mamunga kitag mga bunga sa gugma, sa pagpasaylo, sa hostisya, og sa kalinaw, magampo kita. Amahan, tiguma kami diha sa imong gugma. Nga ang mga idaran, ang mga nagningaw, og ang mga masakiton, dili mawad-an og kadasig, taliwala sa ilang mga pagsulay og mga kalisdanan, magampo kita. Amahan, tiguma kami diha sa imong gugma. Nga imo untang isipon nga takos, og mapuslanon alang kanamo, ngang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita. Amahan, tiguma kami diha sa imong gugma. Nga sila nga namatay, makakaplag, og luna, didto sa tunhay kingharian sa Dios, magampo kita. Amahan, tiguma kami diha sa imong gugma. Dios sa mga amahan, nasayod ikaw unsay maayo alang kanamo, kuha agikan sa amo mga kasing-kasing, ang tanang kapaitan ug panalangini ang amo mga paningkamot nga higugmaon ang tanang tawo. Nagampo kami pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, magampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga mahan magkagagahom sa tanan. Dawaton ta sa ginawa sakripisyo gikan sa iyong mga kamot. Alang sa bagay pagimaya sa iyang ngalan, alang sa tapusan sa tibok niya santos nga simbahan. Sa atong pagpamalandong sa pasidaan sa Ebanghelyo nga kita ikinahanglan magmabungahon dadto nato ang ato mga hangyo at tubangan sa Dios Amahan diha sa Itugod ka namo Ginoo nga makasalmot kami sa masubsob nining santos nga sakripisyo nga sa dakong kaisog gipanalipdan ni San Justino. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kaya ang imong santos nga martir si San Justino sa pagsunod sa panag-ingnan ni Kristo, nihalad sa iyang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan. Ang iyang kamatayo nagpalayag sa imong gahom nga nagalig-on sa among tawhanon nga kahuyang, imong gipili kadtong mga mahuyang ug imo silang gilig-on aron mahimo silang imo mga saksi pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa pagkaroon. Puno ang langit, bugyuta sa imong himaya. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Ay kung nagagani sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Santos ganikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalang imong espiritu ron pagsantos ni mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, may pasalamat kanimo, may pikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kinimo ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom ka mga tanan gikan niini. Kay kinimo ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo ang balik namin. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kami giisip nga ngayan mo matubang ug moalagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinamdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo nga mahingpit kami diha sa gugma, o Manileo among Santo Papa, ni Alberto among obispo, ug sa tanang mga pari.
Hinumdumi usab ang amo mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadaa silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy-i kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, ang Nuestra Señora del Carmen de Limpia, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag ganha kanimo magkagagahom nga amahan. Diha sa kaiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Karon mag-ampo kita sa amahan na atong gamiton ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Ama namong nga nasa mga langit, pagdayon ang imong ngalan, umabutan mo ang imong kinaharian, matungan ang imong pagbuot, sa'yo kamay mo sa langit, ang kalano na mo sa matagadlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, mayroon mo napasaylo kami sa mga kasalakan mo. Upil mo kami tugay sa pangulay, Inuano sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, at agi kami sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, og mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay mamanay hinarian ang gaumugang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mo mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Atagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Ipakita ta ang pagginigsunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa masalas sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa masalas sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa masalas sa kalibutan, atagi kami sa kalinaw. Kini mo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, ulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang na maayo ako. Bagampo kita. Humanag kami mabusog sa langit nung kalanon Ginoo, magpabilin untag kami nga mapasalamaton kanunay tungod sa mga gasang nadawat samtang nagsunod kami sa mga pagtulunan ni San Justino nga martir. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo alang sa mga kalag sa purgatorio, pinagi sa Pangama ni Nuestra Señora del Carmen de Limpia. Magampo kita. Magkagagahom nga Dios ug Amahan, pinagi sa mister sa krus, imo kaming gilig-on. Pinagi sa sakramento sa pagkabanhaw, imo kaming giangkon nga imong kaugalingong katawhan. Pinagi sa eskapularyo sa Nuestra Señora del Carmen de Limpia, imo kami gitagan og paglaom nga among makuptan. Sudunga nga maluluyo ng imong mga alagad, ilabi na mga kalag sa purgatorio, na makalingkawas na sila sa mga talikala sa kamatayon, aron iapil na sila paghihap sa imong mga santo sa langit. Kinamong gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo. Ug ang kahayag na way pagkapalong mudanag unta kanila hangtod sa kangturan. Mopahulay unta sila sa kalinaw. Amen. Ang ilang kalag ug ang mga kalag sa mga magtutuo nga nangamatay pinagi sa kaluoy sa Dios ug sa tabang sa Nuestra Señora del Carmen de Limpia mopahulay unta sa kalinaw. Announcement mga igsoon ugma adlaw nga Martes ug sa Miyerkules wala kitay santos nga misa sa buntag ug sa hapon. Akong usbon ugma Martes ug sa Miyerkules mga igsoon wala kitay mga santos nga misa dinhi sa atong parokya. Daghan kayong salamat. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga magkagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dad-a ang kalinaw ni Kristo.